Magampo kita. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo nga anaa sa mga langit. Pagdaygo ng imong ngalan, umabot ka namo ang imong gingharian. Matuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan-o namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karon adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Ug dili mo kami itugyan sa panulay. Hinunua, luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria. Napuno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos manaa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan. Ug bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Igampo mo kaming makasasala. Karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Santa Maria, inahan sa Diyos, igampo mo kami. Himaya sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, ug sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan sa Amahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen.